bang ni salig ba mo sa tuwang Pangulo sa nasod sa Pilipinas tungod sa iyang kampanya kontra korupsyon? Too mo? Oh, 46% Too mo? oh. Dili. 46%. Dili lagi kasamang doon. Wa kita nahimo. Ah, Kumbinsido ang mga butuanon kasamang doon. bibi. Hatagi daw ko sa imong rason. Nganong makaingon magka nga dili ka tuhuan dig survey sa SWS nga net satisfaction rating sa ato ang presidente nga si PBBM nga matod pa 46%. Misaka nga daghang bisalig sa iya. 46% na misa ka? Bisaka 46% ang net satisfaction rating karon ni PBBM. Ngano man tagay na kong imong rason. Sige daw. Sana ko na ang katawan sa Mr. President, I'm so very sorry because I am going to laugh you, ha? You are very laughable. Sige Sa pa na yun. Sa mga kulay sa mga tao, sa mga Pilipino kang sa administrasyong Marcos nga rampant magkaayo ang korupsyon. Bisan pag inon na to. Bisan pag moingon ka karon sa kuha. Nga nakik-away karon sa korupsyon si Pangulong Marcos pero di malilong nga ang halapag ng korupsyon naa sa iyang administrasyon. Yes, precisely, correctly, definitely. Siya ra ang presidente. Siya ra ang presidente nga nidot sa bukog ang investigasyon sa korupsyon. Muna nga niabot o 46% ang iyang net satisfaction rating. O niya, di kabuto niya na. Ang pangutana na to niya kasamang dong. Sige, kasamang dong na to ang cellphone kasamang John. Ang pangutana na to, nga anong gipaabot kang ni Pangulong Marcos nga may tabo ang grabe nga korupsyon, dapat sa wapanay tabong korupsyon iya nang napunggan ang iya mga galamay diya sa Kongreso sa mga insertion kasamang dong unta walay korupsyon may tabo. Wala sa niya na di sugdan dayon Imani ha kasamang dong. Paminaw. Paminaw. Dili si Marcos ni ining korupsyon sa Pilipinas kay command responsibility siya gyud ang atuang tulisukon kay unang-una ang GAA kasamang dong mo pirma sa nini una mo pirma reviewon ang tibuok GAA nganong wa man niya mabito masita ang insertion nga bilyon-bilyon sa iyang mga kalyado hilamidor sa iyang igagaw usabang ka wala pa niya na tandugal ka ni adto unang termino nanay korupsyon ikaduhang termino nanagyapoy korupsyon karon ikatulo ka tuig sa iyang termino murag na bulyaso naman kaingon siguro ni abay nga muraban og padung na ni sa kuang masakpan ni ako magimahayon imbestigahan na lang nako kunuhay ni kung wala sunod-sunod ang Manila o ang Bulacan di gini sa mulihok kaya na 2023 2024 and this year kung imong itotal ang korupsyon kasamang dong sa flood control 500 million ka pesos billion 500 billion ka pesos ingon ni ana katunga half trillion ang korupsyon sa flood control gikan 2023 up to this year kasamang dong mao gani gipaabot pa man ni Pangulong Marcos nga ingon ini kalapad ang korupsyon 2023 pa ha 2023 up to this year mao gani no nga karon na niya pa imbestigahe kay kaingon niya Radyo Manjoel og di masakpan sa first and second na termino iya lang to bagya kasamang gipalabay kay sa pagkakatuo niya nga basin og kanana nga kaya ra nila taguan ang daghang kwarta nga gikan sa kickback sa mga dagkong proyekto o niya kay mabulyaso naman karon tuiga kay di man mo sugot ang kinayahan nga pinaagis baha dili man ubag kining ato ang mga opisyalis nga nakakwarta nining kickback gikas DPWH